This is MOR 91.9, my only radio. Oras na ito, it's 10:17 on the clock. Until 11 tayo magkakasama. Hindi lang sa More sa Gabi, Tuesday True Confessions. Ito na ito ang karanasan ni Jenny. Kasi Tagalog naman siya kasi karanasan talaga yan, di ba? And right now, lalaki ang atong second caller. And his name is Jan. J gina ilang gusto ba? Anong ganang namin gina sila? J. Katong cheater po ganina, J po kayo. Jan? Anong ganang ka Jan? Hello, yeah. Ang mga J ba, mahilig ba og Jim? Lala, mahilig yung lugar ka. Jan! 26, yeah. 26 ya. Pwede na to iingon imong kuan? Imong area of responsibility? Nako sa barangay 15. Lala, grabe kuan yun. Ingon mo ko nga, danhira ba? Nara ni CDO, ana pwede ramang god. Sa video, yeah. Ay nastorya na. Serious himself. Karon. Basin dagan Jan di sa barangay 15 di okay ra. Tinood na ni mga ngalan dili. Dili, yeah. Okay. Safe ra safe. Ayun. Anyways, Jan, naka-share sa amo karon wala. Layo. Ayay. Marta kay atong baybay no. Dili. Ayun. Unsa day ka? Ha? Unsa day ka? Unsa ka? Tao nga? Nga? Tao nga nahigugwa. Yeah! Asa ka nahigugma? Ha? Sa lalaki or sa babae? Ha? Same nagapon sa kuya. Same rin yapon sa imo. Unsa day ka lagi? Unsa day? Bisexual, Ha? Unsa yun eh? Ha? Bye. Bye. Managingon nila nga, bisexual. Pwede sa babae, pwede pod sa lalaki. Mag-uban-uban. Yes, yeah. Happy Fiesta! Like an earthquake. It's an earthquake. So nakatry na ka mga earthquake day-day? Earthquake. Dili kayo. Pero active ka day, active. No, dili sa diyan. So, unsa mo ka? You're the bisexual nga, dali ra mailhan? Dili, yeah. Dili, ikaw ang parang tago gyapon, discreet, ana. Discreet, yeah, yes. Ngano man kay masuko imong parents? Dili po dyan. Dili ko confident sa magkuhan niya. Okay. Di mo ka confident na para sa, like, nilang tsaka nga magkuhan di ha, ano? Parang, nga naman, medyo... Ilang, makailang. Dili ko kuhan niya, Pero nakatry na ka, nga mag-dress up. Wala po diyan. Wala po. So, ikaw ang type nga, medyo, medyo, boyish ka, pero kano sa man mo na-discover nga bisexual ka? Kano sa Fourth year. Mga fourth year kay? Fourth year, oo. High school. Kay? Ngano di ay? Ang naigay nga nagkuan sa imo, nanguyab sa imo, ana? Una na po niya, Pero nakatry na kagkuan ka ng straight guy? Yes. Nauyab ni mo or kuan lang, bypassing lang? Nanguyab po niya. Nanguyab po sa imo di. Ay, ano gidlugar? Tapos kayo mong hair ato na. Pero sa imo pag-storya mo, nagkaingan na medyo mailhan sa pag-storya na. Yes, yeah. Ayan, sige. Pero proud ka nga bisexual ka? All out ka kanang yung ka nga bisexual ba ako ana? Sa tanang tao? Kanang
All the time man yun. Not all the time. Parang imo lang ginakuan kung kinsa ang open-minded, ana dito lang kami ngon. Ginakontrol lang po na akong self-food. And so far gina-accept naman ka. Oo, kalit sa Ginoo. Ayan, very good. Happy tantanan. O, kung may nga na, respect. Siyempre, mabuli man gina may nga na, di ba, Jan? Jan. Di ba, usay, kuan gina. Mabuli na may nga na. Mo po nang pinakadlo sa niya. Ma-discriminate ko sa uban ba yun. And, siyempre, bisag kami, mag-guilty ba amin nga, marabali siya mahimong joke-joke. Di ba? Si Jan, ganano flower. Yan na, pero, so, nakatry na po lugar ka, girl. Yes, yeah, oo. So, ganahan gyapon ka. Kanang, yeah. Oo. So, unsa maning nakatry ka, girl, meaning on-off, girl na po, di mo ganahan, tapos ganahan po gagay, ana? Nakauna ko, girl, ya. Sa una? Oo. Karon, napagyapon? Wala na ko, girl, karon. So, parang, so far, wala na kay ka sa imong man's side. Wala na po sa pasin ang mga girls. Asa naman sila? Basina na sila sa ako. Sinong... Alalala. Ay, siyempre. Silingan ako po damo ko sa una. Hi, girl. Ginato siya sa inyong sa suki ninyo, ya. Pero kabalo siya. Kabalo ang mga girls nga bisexual ka. Kabalo po diya. Okay. Grabe yun, no? Happy Fiesta! Naka-open-minded ang mga tao karon, no? And hopefully mas ma-better pa para wala yung mga discriminations and everything. Mahimo na siguro nagkuan nga ma-joke-joke na to pero as a conversation kuan lang, no? Anyways, fascinating ni yan actually, ma-interest ning mga uban karon as in bisexual on sa lugar. Nana sila mga question karon. Pwede sila mo text Dear Jan if ever na may mga pangutana sa ka bisexual kuan kay basin napud mo igsuon nga bisexual, how to deal and something. But anyway, dili ta magstorya ato sa let's talk about your problem. What is your problem, Jan? Ang ito po mo gidya last year May 30 ako. Ansa letter day? Ansa? Huh? Ansa to last year letter day? Ansa? Last year May 30. May 30. Oo. Yeah. Namo nang web sa kuya dayon. Nga. Same nagyapon sa kuha. Okay, bisexual nang uyab sa imo. Gigwapuhan day. After mga 10 days na ato ko ng bulag din. Okay, 10 days lang. Oo. Igor gyud nakatilaw. Wala gid ay virgin. Wala Virgin kaniya. Before birthday na ako kuan man good. After na to one day then after is wala na yun ng kasinabot na na. Okay, pero naamoy something spark. Yes. Siya po, giamin niya. Giamin mo niya, siya man ang... So parang siya ang nihawa, kalit. Ni kalit lang na cold, lag kalit. Ako rin ang nihawa niya. Ha? Ako rin ang nihawa. Okay. Ikaw lang ang nikalit lang po nga na syuang-ang. Nag-utok ang brain ni Jan. May nalang utok kaysa bakukang. Sa dihang. Dahil ato kay kanang. Wala kong kasabot sa akong debate. Anong naka-decide kinato na. Okay. Dahil... Nahitabo man gyud. Na-realize na ako pila ka days, 3 days na ata. Na-realize ako yung nagbasor ko na. Okay. So, yan naman gyud. Dahil iabot ang time sa Facebook mang yun. O sa iyan akong ginablock na abot na gito nito po. Then, yun sa ato, pangita ko way. So, nasakitan syempre siya, di ba?
And then ang iyang rejection nga na feel, well, iyang gi kuan pod na hate na pod niya medyo ning ana kinasakitan. Dayon sa ko po atong nga time niya is nangita ko way nag-create ko new account sa Facebook ba para na makita na ko siya. Mhm. And then nakita nimo. Nakita na ko active na siya sa Facebook na. So mo makas ko siya ha. Until now, giabot na mi sa may 30 karon nga tuig kanang wala happy na yung sa mo katubitan sa una ka na balik sa Japan na pero So medyo nagka-close na mo balik. oo dayon karon na nga year karon na stable na mi sa mo pag alam mo kita na alam mo sabay so Walay sabot-sabot nga something na kuan pagyapon, you're still in love. Walay na mga inga nga confessions. Nag-confess siya sa kuya, pero ang bukat lang din nga problem karon is ginakuan ko niya karon sa kay kung agin man siya Okay. ako is magpapatuloy na then ginatimbang-timbang ko niya sa ikawalingon nga mas gi-choose pa niya si God na then sa ako okay what is really be siya pwede good nga sa Ginoo nga ang same sex mag-usa dinala siya so gitagan ako siya chance nga yung mga spirit pa niya mag-serve sa Ginoo Lagi po. Kay lisod sa gayo, ikaw mo hinder nga mag-serve siya sa Ginoo. Dayon namot naikasaya nga katong nakuha na ko yung Facebook, na-open ako yung Facebook, tanawan ako sa iyang messenger ba. Okay. Then, So na-open nimo tapos wala nitan-aw lang pod ka ana. na-open na po na po, nandito ko dito sa kasi yung message. Mga duda diha na dayon. Diha na dayon anda kong baho nga tae. Muna na nakapa kuan karon mo. So, naabrihan, nakita nimo so parang na-tempt ka nga tan-aw ng mga messages. Nabasa na ko dito usa sa katkuan gyapon sa iyang ka-friend na siya mismo nang invite. Ito siya mula sa usa ka place din sa Cagayan. Atong overlooking kay Bari. Kato dito lagi, kato dito. Dito lagi dito yan na. Mo din siya. Ako nang gi-backread na ko ang kanina conversation. Nya. Naitabo daw. Wala man niya. Kanang siya mismo nang invite na dito siya mo ato lagi dito. Parang iyang gi-date ang lalaki or bisexual? Pero siya nagyapon niya. Bisexual ra gyapon usa parang nagselos ka ato nga naa day siya moody ay siguro iya tong mga activities. Personally nagselos siya sa niya. Then pero ako siyang after ato ako siyang gi-chat. Okay. Like, then after atong pag-chat na ako siyang personal story nga kinsa lagi ito yung ka-chat about at nang invite siya nga mga to sa ka place. So nakabalo siya nga nakakita ka? Ako mo siyang gi-PM niya. Nga sorry kaayo akong nabasa imong mga message ana? Wala ka kayo biya. O gino na mga sorry kay akong nabasan imong mga messages. I'm sure nasuko siya. Ay, wala ko siya nasuko. Ang iya lang wala ko siya nasuko pero ako na sige nga diretso nga. Sige lang ako na ni ikuan tanan kanang i-delete bitaw tanan. I-remove sa ako ang kuan sa Facebook para hindi na ma-open. Mo din nga much better daw kanya para privacy ko niya. So, ako na pong gi-remove. So wala siya na-offend? Wala man po diya. Okay. And then after ato unsa may Pagkita na mo. nagkita mo? Nag-confess po siya nga. Nabuhat daw ko niya tungod kay na isa kasi mana mag-idea nga. Gididma na ako siya, wala lang siya gipansin. Unya malaka ayo deserto. Mura kung nakahatag din sa time nga communicate ato niya nga sa iyang kauban at iyang friend sa Facebook. Kuan. Kay kailangan na lagi bisbisan. Mura ito
nakabalikan ko nga unsay rason po niya nga ano nakipag-communicate sa ato kay yamin mo pud ako iya nga wa mo gid sa bikuan di pansin sila kada adlaw ato. Na sakto pod nga murag ikaw po yang gisisi ana lugar dayon. Mo gina na yo. Unsa di forgive pod nimo. Tapos wa pa ka nangutanol ka nga. Nay taba. Wala po di oy. Pero makuan mo po na ko siya nga wala may tabo din sa ilang mga ato kaya wala mo sila nakita daw ato. So wala na dayon to parang nagsabot lang. Wala po diya kay after ato is so wala pa na ko nabasahan sa messenger nagkuan na po ni nakabalik na po ni kuan maayo ang mood ba inana. Dayon pagbalik lang sa mood ay di sila consistent na inaanto niya itabo nganong iyang na entertain tong usa ka tawo tungod But right now unsa like after ato nagka-okay na mo ato na alam mo yung mga conflict gamay nga na nabasahan nimo and then right now unsa may update na okay naman niya kay last kuan dugi naman ni kabalik ato ya then more to yan ay i-block tong kuan yung ka-message mo good sa iyang friend ba lagi ba right now unsa may mong problema. Ang problema naman yung kay ang communication na ginamo kay Osay kay sa Facebook kung mag-communicate. Dayo, sometimes kami mag-communicate. Na-inspira ko ba siya? Na ako ganang trabaho na. So, ako permiti mag-adjust siya. And then? So? Dahil kasi ako kapangitagwing. Kita ni... Normal. Okay. Ha? Ano problema na? Kuan na niya. Ang yan naman tayo niya. Dayon. Then wala man sa ikamo, di ba? Muna yung problema yun. Wala kami siri. Pero tanong-tanong lang magudya ka. Asyumeran pala ka. Yeah. Kuan, basta mo give up kay kaya. Dili ka makadaong. Pero muna ni nakalilibog karon kay kinsa may gasuyo sa inyo, ikaw kay lalaki man ka siya, lalaki man gyapon siya. Kung mo suyo sa inyo kay kung normal pa lang na lugar nga like bae-laki nga relationship, syempre ang lalaki mo gyud ang mo pursue. Diba? And ang babae talagsar gyud kay na siya nga moingon mi nga i-advise na mo nga ipa-pursue ang mga babae kung mahal gyud ninyo pangitain ninyo paagi kay that's one way of telling that how much you love a person. Pero kamong duha man. Yeah, pero ako yung pangitagwi mo sa iya. Oh, then unsay problema karon kanang medyo gaka-feel nimo nga dili ka kuan? Gaka-feel man ako iyang kuan niya, yung presence niya, pero kanang iyang commitment sa mo ay commitment kay wala may commitment dai. Wala gani. Ulat sa panahon nga mo kuan kanay nga makuraw gyud ang dapat ikuraw kay ayuhon gyud ang kuraw dai. Kung sa kuan pa na siya, kung sa sampurado pa na siya napay pait-pait gamay nga mga areas. Panatarong og kutaw. Kung sa Pansit Canton pa na siya, ang uban wala pay sauce. Dito yung gina-work up man ako nakaroon. Ano na lang. Wala actually wala man kay problema kaayo kay wala man na like di man problema nga na siya girlfriend na siya kuan wala naman no. So, you are free to do, just be patient. Ayaw kayo pag-atat kay you know kung imong i-ataton ang things imong medyo sa man nganong kaagpas di ka unsa day pila na day imong edad 29 ra man ka bitaw mo ka anak. 26 dahil. Nya, di bitaw mo, may okay, ang problema ninyo kay basin di na may kaanak kuya, kailangan namin magpakasal. Oh my God. And then i-accept yun nga, complicated yun na yung nga sitwasyon. Kay mo naman na inyong gisudlan and i-accept na siya, lahi yun ang inyong mga pamaagi. Dili kay ka siguro ang maka-advise sa mo is a bisexual gyud gihapon. Siguro no kay lahi man sad sila og point of view kaysa sa amo medyo dili kay ka relate kay ana. Lahi man pud ang mga ways to do No. Good things nga or how to handle the problems nga ingana.
Good evening, DJ. Jan, akin ka na lang. La? Ngayon konda ni Jan, oh. Nano mo kay ko? Ano niya magkuhan pagigam? Ano dyan, Jan? Okay, yeah. Pero na yung mga bisexual siguro na yung nagkuhan. Nag-text anyway. Dear Jan, pero asa jud ka comfortable makipagrelasyon sa babae o sa lalaki? Sa babae. Sa babae. Oo. Lagi kay despite sa imong pagkakuan ma-attract yapon ka sa lalaki, well, ang procreation diha man gud ang ingon sa Bible motong sa imong friend, no? Nga kaning anti-procreation man gud ang kaning gay lugar kay di man gid na sila makamugna og creation. Di ba? Maka-adapt lang. Pero noon, napoy point practically, napoy mga bata nga wala giangkon sa ilang mga parents. Di ba? Katong gipang abort, o lisod po kayo to. Isa pud na sa mga issues nga kuan. And then mas maayo na lang nga bahala giluwal sila na inanalay mag-adapt sa ilang nga gay. Di ba? Or gay couple like lesbians ana. Pwede ra pud nga na lugar. So meaning practical naman sa takaron. Na gibutang sa Bible but practical na punta karon. At the same time, i-consider po nato ang imong katong isa imong imong ex naman na siya, no? Dili. Yeah. Sa imong ex nga naman siya ikuan di ba religious group? Yeah. I-consider po to nimo and all you have to do is para sa amo lugar dali ra man kay na kung babae ug lalaki, but para sa inyo kay lahi man ang issue na all you have to do is pray kung unsa gyud ang dapat. Si Lord gyud ang story like dili naman mo story literally but kanang kung mo listen ka o carefully sa mga plano ni Lord sa imong life, gusto nimo nga siya ang captain sa imong life, may baw-an na nimo kung unsaon nimo imong life and you'd be happier, I'm sure. Pero lahi man sad ta as human as we are, sometimes madistracta sa mga feelings, madistracta sa environment, sa mga tao nga ato makasalamuha, mga problema. Human as we are, ang atong mga gusto sometimes dili na to makuha. Tama? And then munang sige bitaw ta og always gid mudangat gid sa guidance ni Lord kay kabalo man kamuluta nga His plans is better than our plans. And His dreams are better. His dreams for us are better than our dreams for ourselves. Na kung unsa may mahitabo, ingani na lang. Kung sa may tabo, trust in the Lord nga mo nahitabo. Kung dili gid mo magdayon, trust in the Lord nga. Unsa man day gid imong kuan sa ako, Lord. Mo nang kailangan po ta mo listen og maayo. Sabi nila, di man ta makalisten og maayo kung wala tay personal relationship sa atong Ginoo. So ato lang kana atong i-nourish nato, i-develop pa nato na. Kay basin diha ra ta makaingon ba nga lahi ra gid ay ana. Whether mo payag si Lord nga makaminyo ka og bisexual in the future kung asa man mo magpakasal if ever or not, siya ray makaingon ana. But kailangan gini mo listen sa iya, ha? Yes, yeah. Thank you. Ana. So, ako advice sa imo ayaw gyud siya ikuan sa iyang service, ha? Yes, yeah. Kay mahimo na inong kagkuan ba kanang sa tawag gani. Kontrabida. You don't want to be that, ha? Yeah. Salamat kay sa imong kuan, sa imong gi-share sa amo and naka-learn pud me about sa inyong mga situation. Sige. Salamat Jan. Welcome ya. Yeah, God bless. God bless. I hope na ma-okay na ka kaayo. I always Yes. always Salamat sa pagpamina always ha sa MOR. Welcome ya, of course, mo binutaga ba ko. Ayaw ba kay Gilo? Uy, alas 4 gamatan ako dinhi. Ba? Agan salamat Ana. Ay, bigyan na yan ng jacket. Artista na yan.
Salamat, Jan. Yeah. Thank you, Yan. Welcome po. There you go. Jan, ladies and gentlemen, 26 from Barangay 15. We have one more time for another caller. Saman kung napay kuan be, kung napay gusto mo tawag be. Ato i-try ni ha. I-play sa nato ning song from Juris. A Love to Last a Lifetime.